Mga kapuso, kinahanglan nato nga mahimong himsog always. Labi na karong duna tay gikaatubang nga health crisis ug karong buntaga atong sayron kung paunsa nato ma-maintain ang good nutrition. Pinaagi sa nutritionist nga si Sheena Marie Talye. Ma'am Sheena, maayong buntag ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Good morning and Happy Nutrition Month sa tanan natong mga kapuso ug mga kanutrisyon nga nagatutok sa karon sa At Home with GMA Regional TV. Unang-una ma'am, when you say nutrition, naabay ideal nga mga specific nga pagkaon per meal? Wala gid sir, wala gid siya ingon nga specific nga pagkaon, no? But when we say good nutrition, ang ato ang gusto i-emphasize is ang kadtong principles sa nutrition. Tulo na sila kabuok, balance, moderation, and variety. Ma'am, kani medyo timely. Unsa ba mga pagkaon nga alang sa pagpakusog sa resistensya kontra sa sakit? Labi na kung doon na kay nabati nga sipon o ubo o kining mga ginatudlo nga simptomas kuno sa COVID-19. Ayan, so ang mga kinds of nutrients nga makapatabang sa ato to strengthen our immune system is most of which are found in our fruits and vegetables, no? Our vitamin, ato mga vitamins ug minerals makapatabang sa pagligon sa ato ang lawas. So mo na siya nga gina-advocate pod gyud namo nga kinahanglan gyud ta mo kaano ginsakto nga i-include nato ang fruits and vegetables sa ato ang meal. So dili lang vitamin C nga nutrient ang kinahanglan, apil pod vitamin A, apil protein, and vitamin E and other nutrients pa yun. So pero kung dili ta angay mabala ka nga asa man kumukuha na nga mga vitamins kay very specific man. So basta when you eat fruits and vegetables every day, 4 to 5 servings of fruits and vegetables per day, dili gid ka angay mabala ka. Ma'am, doon natin panghuna-huna nga kung ang lawas sa tao payat o skinny, malnourished na siya. Misconception ba ni ma'am or unsay kamatuoran ni ini? Not necessarily, Sir Sai, no? So, ang ato mo kinahanglan i-check is ato ang body mass index. So, our body mass index or our BMI, muna siya magingon sa ato ako, sakto ba ang ato ang healthy ba atong timbang compared sa ato ang height. So, naapot tay BMI classification to know if kung muna siya ang BMI nga mogawa sa computation, kabalo ka if normal ba imong timbang. Ma'am, karon nga wala og tuo ang food offerings online. Paunsa nato masiguro nga nutritious nga pagkaon ang atong mapalit? I think most of us know or are aware nga gakadaghan ang kanang mga food delivery nga mga platforms, no? Daghan na kaayo ga-exist and then napag uban gapamalig line. Pero ang ato lang yung hunahunahon diri is kung moingon galitag healthy nga diet, apil na diha ato ang vegetables, ato ang mga gulay o prutas, atong mga whole grains, atong mga lagot mo, atong root crops, fat-free or low-fat milk, lean meats, meaning kanang karne lang siya, wala siya kanang tambok, poultry, fish, atong mga itlog, beans, and nuts. And we should also remember ato ang unhealthy diet, ang ato ang, for short, muna siya ato ang mga MA foods. By MA foods, we mean maaalat, matatamis o mamantika. So muna sila tulo ang angay natong likayan. Ma'am, karon daghan ang nagkalisod labi na sa pagkabot sa food security sa matag pamilya. Paunsa ma-achieve ang healthy ug nutritious food intake? If kaya sa family, no, if na family member nga wala siya comorbidities or dili siya senior citizen, pwede gyapon siya magpalit moadto sa ato ang merkado kung pwede kadtong mga luwag-luwag na itong mga merkado or mamalit og mga pagkaon, and we should choose foods nga kanang in season, no, labaw na sa ato ang mga prutas kay kung dili season mahal, no? So maraming gihapon naman tanan fruits nato naman na sila yung mga nutrients, and most especially the Department of Agriculture lagi gina-advocate no magtukod og own nga food garden ang household kay aside sa wala siya gasto, aside sa makasave kasi mo palitunon nimo supposedly sa imong food items, no, mas makasave pa ka and maka-guarantee ka nga fresh ang imong kaunon and walay chemicals kay ikaw ra man ang gatubo and naraman siya sa imong tugkaran. So dili na ka kinahanglan mo biyahe magsakay og jeep, malesen ang imong contact with other people. Ma'am, how about keto diet and intermittent fasting? Effective ba ni siya? Mga diets, we consider them as fad diets, no, because they promise pinainsigida bitaw nga results in terms of weight loss, like ingani nga period makalus kay ingani nga
kilograms. So, which is greater than the healthy weight, namagutay healthy nga weight loss, which is 1 to 2 pounds per week. Muna siyang healthy. Pero si fad diet, ang ihang gina-promise is more than 1 to 2 pounds. So meaning, that is more than the healthy weight loss. So these fad diets are not balanced. No, ningon man ta ganina nga dapat may balance, may variety, may moderation. Pero these diets, wala sila balance, wala sila variety of foods, and inadequate in energy and nutrient to support in one's daily needs. Lastly, ma'am, imong mensahe sa katawhan to maintain healthy lifestyle. Ayan. So, karon sa panahon sa COVID-19, panahon sa pandemic, no, new normal, and daghan kayong challenges nga atong naka-encounter everything. Kay lagi, dili ni siya tong nakagawian nato. Pero what we have to do still is to invest in our health. Ma'am, daghan kayong salamat, Ma'am Sheena, sa imong oras ug panahon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug sa mga insightful information kalabot sa atong nutrition. Once again, Ma'am Sheena, daghan kayong salamat. Yes, sir. Thank you, Sir Siren. Thank you.